Siko pang usa ka lalaki ug babay sa gihimong bypass operation sulod sa pension house sa Ormoc City sa Leyte. Nakuha gikan sa mga dinakpan nga pulos taga Merida, Leyte ang 323.14 grams nga gituho ang shabu nga mobalor sa dulan 2.2 million pesos. Gawas niini, nakakuha usabog armas ingon man drug paraphernalia ang mga operatiba sa City Drug Enforcement Unit ug ang kapulisan. Giulagway ang lalaki nga usa ka regional priority target ug matud pa usa ka high value individual gumikan sa dako nga area sa iyang transaksyon ug kantidad sa shabu nga iyang ibagsak sa mga pushers. Sa investigasyon miangkon ang lalaking subject nga gikan sa Abuyog, Leyte ang iyang supply sa drogas. Kanang RPTL is ang iyang area of coverage is medyo dako-dako na good. Kaya from Merida to Ormoc. Tapos yung sales niya, yung distribution ng shabu is malaki na ng binibigay niya sa mga pusher niya.